tungod sa daotang espiritu nga mo'y naggalgal nato nangawala ta. Busa karon ipabalik sa Dios. Ipabalik sa Dios ang tanan nga nawala nato. Mao ni basahan ninyo diha sa chapter 60. Dili na niyo masabtan kung kinsang bag-ong Jerusalem. Kay tungod wala mo nag ano sa Espiritu Santo sa Dios. Wala mo nagsunod sa Espiritu Santo sa Dios. Busa kinahanglan inyo nang tumanon. Pilipinas pag hinusol mong tanan. Hallelujah. Padayunon nato na siya diri sa chapter 61. Padayunon nato ni sa chapter 61. Ani akan ako ang espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipadalaman ako siya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga magulanon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Gipadala niya ako aron pagpahibalo nga moabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay ni adtong nagsubo ug kanila nga nagbangutan dito sa Sion. Nagdala ako kalipay inay kagulanan, awit sa pagdayeg inay kasubo. May sama sila sa mga kahoy nga gitanom mismo sa Ginoo. Silang tanan magbuhat og matarong ug pagadaygon ang Dios tungod sa iyang gibuhat. Tukuron nila pag-usab ang nagubang kabalayan nga karaan na kaayo. Patindugon nila kadtong nangangubod na. Ayohon nila ang nalumpag nga mga syudad na wala gayud maayo sa daghang kaliwatan. Ang mga langyaw mag-alagad kaninyo, sila maoy magpakaon sa inyong kahayupan, magdaro sa inyong kaumahan, ug maoy magatiman sa inyong parasan. Apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo. Nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Magpahimulos kamo sa kadato sa kanasuran o magmapagarbuhon nga ang ilang bahandi mainyo na. Inay pakaulawan kamo, madubli hinuon ang inyong bahin. Inay kawad-an kamo sa dungog, magmalipayon kamo sa inyong gidangatan. Busa duha ka bahin ang inyong maangkon diha sa inyong yuta. Og magmalipayon kamo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nag-ingon, gigugma ko ang hustisya, apan gikasilagan ko ang pagpanglupig ug ang krimen. Gantihan ko ang akong katawan sa angay gayud kanila, ug maghimo ako kasabutan nga dayon uban kanila. Mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibok kalibutan, ug ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa gihimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan. Gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Naisama ako sa pamanhunon nga nagkwintas og mga bulak, ug sa pangasawunon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon og mga alahas. Kay sama nga ang yuta mupaturok og ang tanaman mupatubo sa gipugas diha niini. Patukuron usab sa Ginoong Dios ang katarong og pagdayeg sa atubangan sa kanasuran. Mga igsoon, mao ning gikot sa atong Ginoong Hesus kani adto. Apan karon balikon ko kini pagkot sa inyo ha. Mao ning gisulti sa atong Ginoong Hesus kani adto. Apan karon maupuni ang ipabwali sa Ginoo karong panahona. Paghinusol mo spiritual leaders, government leaders, paghinusol mo aron maatong mamugna ang nasod nga mo'y maghatag og kahimayaan og pasidungog sa Dios nga labing gamhanan, aron maila ang atong Ginoong Hesus nga siya ang Dios sa mga Dios, siya ang Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari. Hallelujah. Mauna siya, mauna diri ang ginapatungag, ginapangsulti sa mga propeta kani adto karong panahona, ug maupo na ang gustong makita sa Dios nasod nga maoy maghatag og dakong kadungganan sa atong Ginoo. Sama sa iyang gibuhat kani adto sa mga Israelites, ilang gipaila ang kabantog sa Dios. Karon pod Pilipinas, ipaila nato ang kabantog, ang kaluwasan sa tibok kalibutan pinaagi sa atong Ginoong Hesus nga gisalikway kani adto sa iyang mga piniling katawhan, og dinhi dili mohunong ang Dios nga ipaila ang iyang pagkabantog, ang iyang pagkagamhanan, ang iyang pagluwas usab sa iyang mga katawhan aron pagpildi sa tanan natong mga kaaway. Mauni ang daotang espiritu nga maoy nagabungkag sa tanang plano sa Dios.
gikan pa kaniadto og karong panahon na mauni ang pagpanimalos sa Dios sa iyang kaaway nga si Satanas. Busa na sa atong panahon. Naa sa atong panahon ang pagpanimalos sa atong Ginoo aron hunungon na niya si Satanas. Karon kung mapildi nato si Satanas dinhi sa yuta mga igsoon, aduna na kitay kagawasan nga makasulod sa paraiso nga giandam sa Dios og didto sa gingharian sa langit. Maabrihan na ang mga pultahan nga kanhing gisirad-an tungod sa pagtintal ni Satanas. Busa kung kinsay mo daog makapildi kay Satanas, makapatunghay sa tibok hustisya pagkamatarong sa tibok yuta, maabrihan ang mga pultahan dito sa paraiso o dito sa gingharian sa Diyos sa langit. Ug aron ang mga katawhan makasulod na dito, makapahulay na ta kay wala na'y mubabag. Og mauna mga spiritual leaders ang wala ninyo nakita. Mauna siya nganong pasundon mo sa atong Ginoong Hesus kay para makabaton mog mga susi aron maabrihan ninyo ang ganghaan nga gisirhan tungod sa pagtintal ni Satanas. Busa karon, kailangan pildihon sa nato si Satanas bago ta mutabok didto sa paraiso. Kay masking naay paraiso ibutang ang Ginoo sa tua, kung naa si Satanas magpadayon pagtintal nato. Malaglag gihapon ta dito. Busa kinahanglan atong ibutang si Satanas tanan sa atong mga tiil, atong tumban ug ato akining kanang ligson sa atong mga tiil aron dili na siya makalihok ug ato na siyang hilison sa hingpit aron wala nay magsamok-samok sa tua dito sa dapit nga butangan sa Dios sa tua. Wala nay mutintal sa tua. Wala nay mugalgal sa tua sa pagsupak sa Dios. Busa mauna mga igsoon, mauna ang plano sa Dios nganong pasundon kamo sa Dios dito. Sunod kamo sa Ginoo. Mauna nga kailangan mo biyak kamo sa tanan para mapildi ninyo sa hingpit si Satanas. Mauna aron mutunghay ang pagkamatarong sa tibok yuta kay mauna ang plano sa Dios kaniadto apan kay tungod na si Satanas nagagalgal. Si Satanas mauni karon ang nagapildi sa tua, mao na kinahanglan ayaw mo patukso kay Satanas. Kinahanglan gyud nga mo ano ta mo daugay. Dili ta magpatintal kay Satanas. Kinahanglan nato siya in Jesus name sa pangalan sa tong Ginoong Hesus. Ug pinaagi sa gahom sa balang Espiritu Santo. Mao na kinahanglan lakaw kamo spiritual leaders. Government leaders tabangi mga spiritual leaders. Balik kamo sa Dios mga government leaders. Tumana ninyo unsay kasuguan ug kabubuton sa Dios aron makahatag kamo og katarungan ug hustisya sa atong nasod. Aron mutunghay ang pagkamatarong sa atong nasod. Balik kamo sa Dios, patambag kamo sa mga spiritual leaders. Wag tangon ninyo ang mga dautan nga mga establishmento, mga kumpanya, mga negosyo nga makadaot sa atubangan makadaot sa mga katawhan sa Dios. Mga butang nga dili kabubuton sa Dios inyo nang hangrangan. Balik kamo sa Dios mga government leaders. Ayaw kamo palayo sa Dios. Patambag kamo sa mga spiritual leaders. Kay sila ray makatabang sa inyo ha. Kung unsaon pagmando ang katawhan. Kung unsaon pag-alagad ang katawhan ang mga spiritual leaders mo'y makatabang sa inyo ha. Sila'y makatabang sa inyo ha. Dili mo makatabang sa inyong kaalam. Sa inyong kakatakos, wala mo'y mahimo. Kay ang inyong kaaway dinhi mao ang daotang espiritu nga naghatag og galgal sa atong nasod. Naglimbong sa inyo ha. Mao na makapangawat mo, mao nang makapalimbong mo, mao nang sige mog sultihay og mga dautan sa inyong isig katawo sa inyong kapwa leader. Dili mo makahatag og saktong justisya pagkamatarong tungod ni Satanas na. Og dili na ninyo kaya. Dili na ninyo kaya kung kaugalingon na ninyong kusog, kaalam, estratehiya. Gikinahanglan ninyo ang gahom sa Dios, balik mo sa Dios. Spiritual leaders tambagi sila, pagtuman mo, pag faithful mo sa Ginoo. Aron maila ang Dios sa atong nasod. Ang Ginoong Jesucristo sa atong nasod. Aron ang tanang mga katawhan sa tibok kalibutan maluwas. Makakita sila unsang gahom sa Dios sama sa Israel kaniadto. Wala gibungkag sa Dios ang Israel sa hingpit kay tungod mauni ang gahom sa Dios. Iyang hatagag panag-ingnan. Tan-awan ninyo ang Juda. Tan-awan ninyo ang Juda.
Wala na siya gikuha sa Ginoo masking nakasala sila, gisalikway siya, wala niya nagikuha sa hingpit aron naa nay buhing witness kung unsa kagamhanan ang Dios. Wala na iya gipukan sa hingpit kay nganuman ipakita sa Dios sa inyo ha nga tinuod ang iyang mga testimonya, tinuod ang istorya sa Dios. Bahin siya mga propeta, siya mga piniling katawhan, buhi ang mga Israelites. Ug maunay inyuhang panag-ingnan, busa Kristohanon karon. Kung aduna mo'y pagtuo sa Dios, dili nato na maangkon. Kung giunsa sa Ginoo pag ano ang mga Israelites, dili nato na kayang buhaton. Pilipinas, busa Pilipinas, kinahanglan buhaton nato na. Karon gusto mo nga may sama sa Israel? Kung gibasa ninyo ang Biblia, Lord, sama untami sa Israel nga imong piniling katawan. Nan karon buhatan ninyo. Buhatan ninyo ang gisugo sa Dios, sama kani adto sa Israelites. Pasama mo sa Israelites karon. Tumana ninyong gisulti sa tong Ginoong Hesus. Pagsunod kamo nga walay lingo-lingo. Mga Israelites, mga spiritual leaders, government leaders. Giyahi ang katawhan sa Dios. Ayaw ka mo pagpa-under ni Satanas. Kay si Satanas mo nag-under sa inyo aron, mao na nag-awayay mo spiritual leaders, government leaders. Mao nang dahilan ang government leaders ni biya sa spiritual leaders. Ni biya mo kay tungod si Satanas naglimbong sa inyo ha. Mao nang dahilan kay kamo po mga spiritual leaders nagpalimbong mo. Wala mo ni sunod sa tanang instruction ni Jesus Christ nga maghingpit mo. Nagpadala mo sa inyong lawas. Ug mao na karon ka nang nangamatay. Mga trahedya sa tibuok kalibutan katong nangamatay, kamoy paninglan nato sa Dios. Mga spiritual leaders, kamoy paninglan sa tanang mga makasasala nga wala na kahinulsol. Kakita mo anang mga tao nangamatay karon gikan gani adto? Spiritual leaders kamo, government leaders kamo, kamoy paninglan ato sa Dios ug sa inyo ato tanan makargo. Tan-awa na ninyo. Spiritual leaders, careful mo. Gisultihan na mo sa Ginoo. Maupod na yung gisulti sa atong Ginoong Hesus kani adto sa mga spiritual leaders, government leaders kay usara mo. Kamoy nagdala sa mga katawhan. Kamoy nag-ano sa mga katawhan kung malaglag sila ug matintal sila kay tungod sa inyo ha. Busa mao ni inyong timan-an. Spiritual leaders, wala ko nagsulti diri sa akong kaugalingon kundi ang Holy Spirit mao nagasulti ni ine, nagadasig ni ine. Dili ni akong kasuko, wala ko'y kasuko sa inyo ha. Pero mao ni ang ginaano sa Holy Spirit. Nga mo ning ginapasulti sa inyo ha, kay mao po ning ginasulti sa atong Ginoong Hesus kani adto sa Juda. Sa Juda, sa Jerusalem, nagwali ang atong Ginoong Hesus sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Mao nang ang mga tao nangawala. Kay tungod ang mga spiritual leaders nangawala. Mga magtutudlo sa balaod nangawala. Walay tarong hustisya pagkamatarong. Nagsige lang sila Ginoo, Ginoo. Nag-ano sila sa Ginoo pero sila pud mismo ni supak. Sama pud na karon mga spiritual leaders. Sama pud na karon. Og mas ni samot karon. Mao na karon maghinulsol mong tanan, kitang tanan maghinulsol. Mubalik mo sa Dios. Spiritual leaders, sunod mo sa gipasunod sa atong Ginoong Hesus. Biyain ninyo ang tanan. Maura tong instruction sa Ginoo. Ayaw mo sige diha, giingnan na mo sa Ginoo. Kamong government leaders, balik mo sa Dios. Papabautismo mo. Pagtuo mo sa atong Ginoong Hesus. Mga katawhan, kamusab. Tuo mo sa atong Ginoong Hesus. Papabautismo mo. Papuno mo sa Holy Spirit. Kay nga naman, moabot ang panahon. Mutakdop ang kalingit-ngit sa tibuok kalibutan. Wala na mo'y masangpit nga Ginoo pa. Kay human na. Gihatagan na mo'g panahon. Wala na'y grasya alang ninyo. Busa, wala na. Busa karon kung naamoy dalunggan, paminaw mo.
Pag hinusol mo, adto mo sa mga ano, luwasang inyong kalag. Kaya ang kalag ninyo maoy mo balik-balik. Ang inyong lawas makani madunot ra ne. Masking dili mo mamatay sa pandemic, mamatay mo sa trahedya, so masking unsang paagi kuhaon ang lawas. Apan ang inyong kalag maoy hukman. Ang inyong kalag mo'y mga tubang sa Dios kay kani mo balik sa Dios kay gikan ni sa Dios ang kalag nga mo'y naghatag og kinabuhi. Ang inyong patayng lawas masking unsaon pa na pagbuhat masking sunugon pa na wala na nay kalibutan. Pero ang inyong kalag mao ang labaw nga makabalo sa tanan. Pati sa paghukom sa Dios siya'y makakita og siya'y moatubang didto. So mao ni ug adunay kalayo nga muot-ot sa kalag. Naay kalayo nga muot-ot sa inyong kalag. Mao na ang inyuhang bantayan. Mahadlok ta karon sa katalagman, sa pandemic, sa mga unsa pa, pero wa mo nahadlok, malaglag inyong kalag. Sa makadagang higayon inyong gibiay-biay ang Ginoo. Sa makadagang higayon inyong gibugal-bugalan ang Ginoo. Tapos mahadlok mo sa mga pandemic, pero wala mo nahadlok sa Diyos. Wala mo nahadlok pagsultig dautan sa Diyos. Nga mo'y naghatag sa inyong kinabuhi. Mo'y nagkontrol sa inyo ha. Naghatag sa inyong kusog. Para mo manginabuhi. Wa mo'y kahadlok pagsultig dautan sa Diyos. Apan nahadlok mo sa pandemic. Nahadlok mo sa unsang nanghitabo sa kalibutan. Apan sa Diyos, wala mo nahadlok. Nagsulti mo dautan sa Dios. Mauna katawhan. Katawhan ang Dios muhukom dili bias. Dili bias. Kitang tanan hukman. Kitang tanan pagahukman. Busa kamo. Kamong mga katawhan nga dautan paghilo mo. Kung gusto mo pasayloon mo sa Dios ug luwason sa Dios ang inyong kalag. Ug ang inyong mga kaliwatan. Kay kung kamo, mga dautag, mga ngabil, fourth generation ninyo, dili pasayloon sa Dios. Maskin pag mga matay mo. Sakiton mo sa Dios sa dubli-dubli pa. Busa paghilo mo kay time karon sa pag-ano sa Ginoo. Bantayan ninyo ang inyong mga baba karong panahona. Kay panahon karon sa kay nisaka na dito ang kasuko sa ang kadautan sa tao. Dito sa trono sa Dios. Wa nay nakita ang Ginoo nga matarong. Wala nay nakita ang Dios nga nagbuhat siyang kabubuton. Ang tanan nagpakasala, dili mosunod sa iya ha. Mao bitaw na pagsulti sa Ginoo sa kuwanan kung natingala ko. Natingala ko nga ano man Lord walay nakasunod sa imong kabubuton. Nga ang halos tanan man naghinulsol naman Lord. Wa na ko na nakita. Busa ka mo spiritual leaders nga karon buhi pa. Buhatan ninyo ang gisulti ni Jesus Christ nga inyong gikalimtan. Ayaw mo padalas sa inyong lawas. Kung gusto ka mo alagad sa Dios nan, alagari ang Dios sa tibok nimong lawas. Tibok nimong kusog. Tibok nimong huna-huna. Tibok nimong kalag. Mauna ang inyong ihatag dito sa Dios. Sumaw na'y buhaton ninyo karon. Kung gusto mo alagad sa Dios, kung gusto mo pagminyo nan, pagminyo. Tumana ang kabubuton sa Dios. According sa pagkamatarong. At timana ang imong lawas, at timana ang imong bana, imong asawa, imong mga anak. Paghalad, pagpasalamat sa Ginoo, tumana ang iyang gi-require para sa mga matarong. Mauto ang iyong buhaton. Pero kung kamo gusto mong mutuman sa kabubuton sa Ginoo, dinan. Adto mo dito. Alagad mo sa Dios. Sumaw nang gipaano sa Ginoo sa tua. Sumaw nang para maangkon nato ang nasod. Nga giano sa Ginoo. Ang awhag sa Ginoo. Busa kung karon kamo mga spiritual leaders, kung dili na mo mutuman ana, wa na koy maano sa inyo basta gisultihan ta na mo. Gisultihan ta na mo. Oh.
Kaunsang panahon nga ipaano sa Ginoo diri sa tua kay kani mga talinghaga di masaptan sa mga tao. Kamong mga spiritual leaders nag-ano man mo sa nag-focus man mo sa mga Israelites karon. No? Nag-focus man sa mga Israelites karon, dili ninyo makita unsay pasabot sa tong Ginoo. So wala mo kabalo unsay kinsay bag-ong Jerusalem. No? Unsa ni ang bag-ong Jerusalem nganong naanis na ani ang bag-ong Jerusalem. Nasud ni siya mga igsuon. Nasud siya nga ang tanang katawhan ni tuman sa instruction ni Jesus Christ. Ug maura ni siyang nasura ang maghatag og kahayag sa tibuok kalibutan. Maura ning nasura ang modelo. Mahimong modelo sa tanang mga kanasuran sa tibuok kalibutan. Mao ni siya ang New Jerusalem. Usa ka nasod nga dinhi tumanon ang tanang instruction sa atong Ginoong Hesus, ang tanang pagkamatarong, ang tanang sit up sa spiritual ug sa government ug sa tiyang katawhan. Diri lang matuman. Sumaw na dili ninyo makita karon mga spiritual leaders. Unsa man ang imong unsa man ang imong gipasabot. Kay base ba mo ingon mo mga matay mo adto na mog langit gisirad-an pa karon. Nya basig mo ingon mo mga matay mo adto mo dayon og paraiso gisirad-an pa. Wala pay nakaabri sa Yahweh. Nya karon mo ingon mo nga mo adto na mog langit una-una mo. Wa pa man gay nabanhaw ang mga apostoles. Nya mag-una-una mong adto mog langit. Naasay mo daog. Kung kinsay mo daog magpatunghay musunod sa Dios. Magpatunghay nandito maabrihan ang langit ug ang paraiso. So mao na diri karon, mao na akong giawhag sa inyo karon mga spiritual leaders, government leaders. Kay kung naay mo daog, nasod, mauning makaabre. Ug ang tanang mga patay dito nga nangamatay na pabalikon sa Dios para diri sa purification. So diri tanan pero nay ibang mga patay dili mabanhaw. So katulang nay mga credit. Atong nay mga credit mao toy banhawon sa Ginoo para moapil aning katawhan nga matarong. Ma-establish ang pagkamatarong na diri sa yuta. Mabanhaw sila balik, ilisan to sila bag-ong lawas, magpakatawo sila balik. So kato kung kinsay na apil na dito, dili na to maanuhan sa ikaduhang katong ikaduhang nabanhaw na, dili na to sila anuhan sa Ginoo. So katong ibang mga patay nga walay mga credit, walay mga unya na mo. Sa last na mo. Final judgment. So mao na nga akong gipasabot sa inyo busa kinahanglan maabrihan sa ne. O kamo karong mga katawhan, katawa-katawa mo sa kuha mga spiritual leaders, di mo kasabot. Kung dili nimo tunghay, dili nimo karon dinhi sa yuta, unsay pag-abri ninyo dito sa langit? Kung dili ni siya ma-establish, kung dili ni siya mamugna, so kailangan imugna sa nato ni siya bago ni maabrihan ning dito sa langit, kay mauna siya ang susi, mauna siya ang Yahweh, mauna ang gisgutan ni Jesus Christ diha nga ihatagan ta niya Yahweh para maabrihan nato tong mga ganghaan dito. Kay mao na gipasabot sa atong Ginoo unsay pag-ingon niyo literal nga Yahweh? Dili. Ang Yahweh mao'y pagdaog sa katawhan, mao na Yahweh. Mao na susi. Kung kinsay mosunod sa tanang instruction ni Jesus Christ dito mahatagan sa Yahweh, sa susi. Kung kinsay makatuman sa iyang kabubuton, maura to'y hatagan sa Yahweh para makapasunod sa katawhan, makaabri siya sa purtahan. For example, na ay leader ni daog. Ang leader ni tuman sa tanang instruction ni Jesus Christ, siya ang makaabre sa para makasulod dito sa bag-ong yuta. Ug mautong akong giingon sa inyo, bag-ong yuta. Siya ay makatransform sa government. Siya ay makatransform sa mga katawan sa pagsunod sa atong Ginoong Hesus. Siya ay makapahiusa sa mga spiritual leaders. Siya ay makaabri sa paraiso. Siya ay makapilde kay Satanas. Mauna kay si Satanas, wala naman diri ni hari. Wala na ni hari si Satanas ni ining nasura. Subusa katong mga spiritual leaders, mautoy nakagunit sa susi. So mautoy nakapahiusa sa katawhan. Nakapaano
Dili na pinaagi pud sa inyong gahom, sa gahom na sa Dios sa inyong pagtuman na. Kay ang mga katawhan nga mutuman o faithful sa gisugo sa Ginoo, mautos siya'y pahiusa sa katawhan. Mautos siya'y makagalgal sa pagdapit sa mga katawhan, sa paghiusa. Ug dito ma-establish ang nasod nga harian sa Dios. Okay, pag ma-establish na ang nasod nga giharian sa Dios, mukaylap na ang pagkamatarong sa tibuok kalibutan og panalanginan sa Dios ang katong nasura og mukaylap pud na dito sa ang kabantog niya, mukaylap sa tibuok kalibutan og ang tanang mga nasod nga musunod sa iya makasulod sa sa paraiso, mautong paraiso. Makasunod na pod. Usa na lang ka standard. Pagkahuman ni ana 1,000 years. 1,000 years na sa may tabo. Kay pildi na si Beast, wala na false prophet. Ibig pa sabot, wala na false prophet. Wala na espiritu sa paglimbong. Wala na po espiritu sa persecution. Mao na'y paglumpag kay Satanas, mga igsoon. Mao nang ingon sa Ginoo, imantala lang, pamuhat kamo, evangelize. Mga spiritual leaders, sunod sa standard sa Dios para naamoy gahom. Pagkabig sa katawhan. Mauna siya evangelize, pati mga spiritual leaders evangelize. Walihi sila. Hoy mga government leaders, balik mo sa Dios, balik mo. Nya kung wala kay gahom karon, unsaon man na nimo pagkabig sila? Kung ikaw spiritual leaders, dili ka mo hingpet sa kabubuton sa Dios, unsaon nimo pagkabig sa mga daotang tao? Mao na nga kinahanglan walay makita si Satanas sa imo kay para ang tanan nimong walihan muduol nimo. So mauna siya di ang sikrito. Unsa man day inyong gipasabot? Mao nang giingon sa Ginoo, musunod mo sa iya kay naa sa inyo ang pagkaputli, mao toy duulan sa mga tao. Naa sa inyo ang kahayag, mao nang duulan sa mga tao. Mao na ang mga taong dautan, makit-an mo, magwali mo, maghinulsol. Mutuman sa inyong gisulti karon kay nituman mo sa tanang gisugo ni Jesus Christ. So pati ang government leader, masking naapa si Satanas diya, makukabig ninyo. Maski unsang stronghold, makabig ninyo. Kay tungod ang nituman mo sa Dios, mao nang gahom nga ihatag sa Ginoo sa inyo So mao na nga ang government leaders, pati ang mga government leaders, tanan mga leaders, magpabautismo. Tanang mga tao makabig ninyo para magpabautismo, mautoy mo usab nila. Og ang tibuok Pilipinas magpabautismo na. Magpabautismo, makadawat sa Holy Spirit, magtuman na karon sa sugo sa Dios. Matransform na ang mga ang mga government leaders tanan nakabautismo na. Nakadawat na sa Holy Spirit. Og mauna na karon makamata na sila, oy mali di ay ni dili ni pwede nga batas. Kailangan ang batas na to kanigyod. Kung naay mga dili na pwede kay di nakabubuton sa Dios. Kay tungod na anay mga government leaders nga naanay huna-huna espiritu sa Dios. Bag-o na ilang huna-huna pati lang kasing-kasing mao na kanigyod ang atong ipamantala. Dili na pwedeng mga kadautan diri, dili na pwedeng mga clubs diri, dili na pwedeng mga inom diri, bahala na mong dagko mong tax diya. Karon nga hadlok mo. Mga hadlok mo ni ana. Kay gusto ninyo mga prosperous unsay nahitabo sa tong nasod ron. Tanawan niyo mga nasod nga gigamit ni Satanas. Tanaw mga probinsya nga gigamit ni Satanas, tanawa. Gidaot nila ang gihatag sa Ginoo sa tong natural kay gusto niyo mga dagko kay building, gusto ninyo mga kayo kay mao na gusto ninyo. Tanawa karon unsay nabuhat gipanglunop. Nya karon mo ingon mo asa man yung mga building nga gipangtukod. Mao ba na nakaluwas? Wala, kay wa mo naging simple. So mao nang gipasabot na ko sa inyo unsa man karon mga kahilayan. Nya karon kinsa may angay na dakdakan sa Dios sa mga nangamatay yung mga tao diha. Mao nang giano sa Ginoo sa inyo spiritual leaders, government leaders. Para panalanginan sa Dios ang atong nasod, kinahanglan kamo matransform. Para
mo malimpyuhan ang atong nasod kay ang kahugawan sa nasod mao ning gikaligut-gutan sa Dios. Pati ang mga natural disaster dili gusto ana. Mao na nga ginalunop ang atong nasod, ginaguba. Na yung mga kalamidad kay tungod daot ang nasod. Dili na siya natural disaster mga igsoon. Kita'y nagbuhat sa mga natural disaster. Kita tao maoy nagbuhat sa mga natural disaster. Tungod sa tong sala. Kita'y nagbungkag, mao nang ingon ang Ginoo, sige. Tayuan na ninyong balik kay gubon ako na. 30 years, 40 years ninyo nang gitayo, kausalang kaadlaw na, tan-awa gud nang gibuhat sa Ginoo sa mga syudad. Ikapilang years na ninyo, pila ka years na ninyong gitukod. Pila ka years na ninyong gikabudlayan. Pero sa tagulahaw lang sa Dios, isa lang ka oras. Gibungkag sa Dios. Usa lang ka oras. 30 minutos lang. Usa lang ka kisap mata, giwagtang na sa Dios. Busa mo na, sige, lumpain nyuhan na po ng tayuan. Padayunan na po na ninyo kay lumpago na po na sa Dios. Sama sa naitabo. Sa mga unsa pa. Sige, tayuin na po na ninyo pila ka years. Kay lumpago na po na sa Dios. Mao na'y gusto ninyo? Gusto ninyo na? Magtayo mo, hala, pila ka years ninyo nang gitayo. Pagkahuman, kay isa lang na buntagon sa Ginoo, kausa lang. Isa lang kapas pamilok, wagtang ng 100 years ninyong gikabudlayan. Mao na ipanghambog ninyo sa Dios. Muna sultihan ta mo, kita'y nagbuhat sa natural disaster, dili ang Dios, kita. Kay tungod sa atong pagkadalok, tungod sa atong pagkahangol, tungod sa atong dili pagkakuntinto, mao na siya. Kay gusto tag kana gyud. Pero masking dili nakabubuton sa Dios, hala buhaton. Ayaw mo gingana mga igsoon, mao na government. Buhata ang mga butang nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ayaw ninyo iano kay mauning makaprogress atong nasod. Nya, makahugaw sa nasod. Ayaw mo ning ana. Masking pag maka-improve na sa tong nasod, pero kung di makagubot na sa kabubuton sa Dios, ayaw ninyo buhata. Kay maunay makawagtang sa atong nasod. Maunay makaguba sa atong nasod. Busa karon palimpyuhan sa Ginoo ang mga nasod. Pagulat mo Davao City. Ayaw mo pagingon nga way bagyo dire. Gisultihan ta na mo. Daghag paagi ang Dios, sa isang kisap mata lang nato di ta kabalaw. Ayaw mo katawa-katawa mo mong taga Davao. Kay basig save by the bill mo karon. Munang akong giingon sa inyo maski na ako sa Davao pero dili ako ning mensahe. Sultihan ta mo mga Davawin nyo. Ayaw mo pagkatawa-katawa karon. Kay wa mo kabalo unsay pagabuhaton sa Dios. Busak ka mo pagbantay mo karong panahon na. Kay basig nagsige mo katawa-katawa sa laing lugar. Kay tungod sila nabahaan halos mawala sa mapa. Pero ayaw mo katawa-katawa. Kay basig mo ingon mo kay naami diri sa bukid, naami diri sa sultihan ta mo. Daghag paagi ang Dios. Way makapugong sa unsay buhaton sa Dios. Karon sa panahon nga maghinulsol ta, sa panahon nga magano ta, dili mo maghinulsol. Nya magsige mog tan-aw dito sa tagaylaing lugar nga ing ato ing ana. Mao nang gisulti ni Jesus Christ kani ato kinsa mas labaw nga kay sila giing ato mas labaw silang dautan kaysa tua. Kita po dai dili dautan. Ayaw mo pagingana. Busang Ginoo nag-ano og paghinulsol. Nga maghinulsol tang tanan. Dili kay sila lay na ing ato, sila'y labaw nga makasasala sa tua. Tan-awon po nato ang atong sala. Munang inyong ibutang sa inyong kaugalingon. Kay panahon karon sa pagpanimalo sa Dios. Panahon karon sa pag-ani sa Dios. Kay gusto niyang ibalik na ang generation. Ang generation nga iyang gusto. Ang mga katawhan nga iyang gusto.
Wag tangon niya mga katawan nga di mo ano niya, musunod. Busa ka mo, Kristohanon, panganda mo. Kristohanon, panganda mo. Pag ano mo, purify mo. Sunod mo. Evangelize. Bautismo yung mga katawan, padawata sa Holy Spirit. Ampui sila nga makadawat sila sa Holy Spirit or paampua sila. Pasunoda sila sa napulo kasugo. Karon wag tanguna ninyo. Kamo na po mo interpret. Napulo kasugo. Ayaw na magsupak. Hayaan ninyong Holy Spirit nga maoy mo ano sa 10 Commandments. Mo interpret. Kay makita ninyo diha unsay gipasabot ni Jesus Christ sa duha ka dakong sugo. Kung tumano ninyong napulo ka sugo, makabalo mo karon unsay gipasabot ni Jesus Christ sa duha ka dakong sugo. Ayaw mo sige interpret og ninyo ha. Tumana ang napulo ka sugo. Pag muingon ang Ginoo, ayaw ka mo pagsimbag mga Diyos-Diyosan, ayaw ka mo pagsimbag Diyos-Diyosan. Ayaw ka mo pagsimba ni bisan kinsa. Maskin pag muingon mo nga kani man good mimore. Kani manggod kay iyahang mimo kanang ano magbutang-butang na pun mo ana nya katong mga huyang inyo na pong tudluan. Ug mao nay nahitabo sa mga Katoliko. Mga Katoliko. Mao na ang gipangbuhat sa inyong mga leader. Kay tungod kani manggod siya maayong kinabuhi. Kani manggod siya ano manggod ni siya. Dili mula man naman nagisimba. Unsa niya tan-awa daghang mga tao dito nga nangapukan. Daghang mga tao dito nga nagiyahan sa mali. Spiritual leaders. Gaber kamong mga ano, Katoliko. Kamong mga kaparian. Pag hinulsol mo, tumana ninyong napulo kasugo. Ayaw ninyo i-umit, ayaw ninyo i-interpret ug inyo ha. Pag muingon ang Ginoo, ayaw ka mo pagsimbag mga Diyos-Diyosan, ayaw ka mo pagsimba. Simbahan ninyo ang Diyos sa Espiritu kamatuoran. Ayaw mo sige, so, ano-anong mga mamere, kamong mao ni ha. Gipano sa Ginoo sa inyo ha, nalimbungan mo tanan kay mahilig mong milagro. Katong mga nagtudlo sa inyo ha kaniadto nga nagpasulat anang mga imahe, paglimbong na sa inyo ha. Mo na limbungan mo tanan. Maskin pag makita to ninyo nga murag mga anghel ug dagway sultihan ta mo ang mga anghel, mga fallen angel si Satanas. Mga anghel. Busa ayaw ko ninyo ano nga nakakita mo mga gwapang babae, nya gisultihan ang inyong mga young people, mga kabataan. Nga nagpakita sa mo ditong gwapa kayong babae nya gitudluan ming ani, nya gikulit po ninyong larawan. Sultihan ta mo, mubuhat si Satanas aron limbungan ang tanan. Ang Diyos walay kapares. Ang Diyos Espiritu. Wala siya, dili nato siya pwede i-ano sa usa ka bato. Maskin sa mga gold, maskin sa mga kahoy, sa maskin kinsang tao, sa mga anghel, dili siya pwedeng ikumpara. Ang Diyos sa mga Diyos, Diyos siya sa tanan. Busa wala siya kapares. Ayaw ninyo siya itandi sa tao. Kay labaw pa siya sa tao. Muna simba mo sa Diyos, Espiritu kamaturan sa inyong kasing-kasing ug huna-huna ibandala ang Diyos pinaagi sa iyang mga pulong. Ang pulong sa Diyos maoy timan-an ninyo, ipatik ninyo sa inyong kasing-kasing. Ayaw ka mo pagsimbag mga Diyos-Diyusan. Balaan ang adlong ipapahulay. Tahura ang pangalan sa Diyos nga labing gamhanan. Tahura ang inyong amahan ug inahan. Ayaw ka mo pagpanapaw. Ayaw ka mo pagpatay. Ayaw ka mo panglimbong, ayaw ka mo pangawat, ayaw ka mo pag-inggit sa uban. Ayaw ka mo pagsultig, dili maayong taho, dili tinuod nga taho. Ayaw ka mo kanang inawayay, tungod lang ni ining butang. Maunay ibutang ninyo sa inyong kasing-kasing, dili ng mga butang nga inyong ginasimba.
siya mao. Ang gusto sa Dios naa sa inyong kasing-kasing ang iyang mga pulong. Ang gusto sa Dios naa sa inyong hunahuna ang iyang mga pulong. Ug mao toy inyong paningkamutan.